Naunsa makajib? Ayro ko ang ina na imong katanga. Unsa naman mong manghod ni mo, Dams? Hinglala naman nagmayo. Dili bitaw na unsa na pagsuot pag-ana ko. Alam ka din na mabaling nga balingag masad ka. Kapila ra pag-ana o. Oh, kumana. Ana ora niya. Tanawar ko nagkabaling ka ni mo manghod, Dams, oh. Awa, gi-ex na niya yung tiil. Ikaw Jeb, bipustar ko ni mga sapatos. Pasig ka kuto-kutohon ta karon. Karon dito. Boss, pwede mo utana, boss? Oy, saman, boss? Saban boss. Mao maning lugar sa mga gwapo, boss, no? Mulat mo, pinatitibok mo ng kay bilisang pag pinatitibok ko mga Tama juga gatuan boss. Para masipyat ng dito ang lugar. Ay, mao ba? Tama lagi ko. Dayo mo, boss, no? Let's go kaluko ay balik diri, balik-balikan ta ka. Ay, bata sa ligor ng tanan lakaw dayon. Okay na gwapo. Lagi? Awas sa balay. Ay, asa ni si kuya day? Ay, tama. No, gipalitan din yung sapatos gapo, no? Ang ba? Dito ka, oh. Dito ka. Wow! Sapatos ba eh? Ito, tanaw ng suko. Tanaw ko ni Bay. Hala! Ah! Kuya! Matay, pre. Mingaw man, pre. Ada mila, pre. Dayo kabalo no. Duda na ko. Murag nagpa-kwanto. Inject. Injik ano din? Ano sa dito? Kabra sa kiring. Ano sa kiring? Kinahanglan ba dito injik? Ngani no. Taka araw ka, pero. Pre, ito sa tasin nyo pa. Tambay to ba? Tambay Chat na to rito? ba? Nama ko itong bahalina sa inyo, ha? Ano pa noon? Napa? Napa? Wala pa itong daot. O, bagtik na dito. Basig suka na to, ha? Dati pa. Tara, magkaya pa magtuginom. Kaya pa. Tara, tara. Palita to guys. Sige, tawa, tara. Palita to guys. Oh, tara guys. Ang mag-igit na ba? Ngayon saan ako ni Pagsuotro? Naginani ko. Nagutang. Kuya, ay patakal. Magpalit kayo. Asa, pre, asa, pre. Bro, maos mong balay, pre. Dako kigtingong sulod. Kuya. Mura bitaw. Sigit-singgit. Tara, tara, tara. Yan! Pagdalir ako dyan! Dugayan ni mo yaw! Pastil, sa mana! Sige, sakit man ka! Ipan ka sapatos, matanawa ako no, bali! Naunsa makajib? Ayro ko ang ina na imong katanga! Unsa naman mong manghod ni mo, Dams? Hinglala naman nagmayo. Ay, hindi na! Unsa na pagsuot ang anak ko? Tanawar ko nagkabaling ka ni mo manghod, Dams, oh. Awa, gi-ex na niya yung tiil. Wala ka din na mabaling, ang balingag, masad ka! Kapila ka pag-ana-ana, oh! Oh, kumana! Ay, ano na ya? Ikaw, Jake, bipustar ko ni mga sapatos. Pasig ka, kuto-kutohon ta karon. Karon dito! Sakar, pre, ito, Ay, good! Ano, dalhat kayo? Yung manghod, balingag mo lagi na. Ay, sige, istorya ginana, pre. Tawar ko do. Ang sapatos, gig, balir rin noon. Nahinaway, kung ka nga, baliktad. Punay mo sa nina, napay mo sa nilas, oh. Oh, magulo yun. Oh, ya, pala mo sa nilas, baliktad. Mura, bukod batang gamay, pre. Magulo yung style lang ni Sinina, ha? Kalamik, yung kung ano na eh. Gusto mong ko. Yati. Amigo, biyata!